Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Makabati din ang atong programa karon dinhi sa Radyo Bibo 99.3. Parungog kita dito sa Kalamba, unahan pa yun. Labi na dito sa mga bukid-bukid sa Kalamba, kusog pa kayo dito karon. Namati karon dito na to. Kumusta lang ko sa tanang mga taga-Bintura. Ay mong kalimot, nga kaniad to, nag-antos kita. Pangaon lamang sa Balanghoy. Kay mo man ka ng atong hagianan na mag-antos kita na yung kalibutan karon. O niabot ba? Sumala sa akong tugon kaninyo. Niabot pa yun. Kay doon na karon ang 2022 na 40 katuhig kadagikan sa 1982 sa Hulyo 27, kayo mo muna isukod sa Ginoo, Hulyo 27. Mamanggani nga Hulyo 27, gyapon ang pagbangon sa Iglesia ni Cristo din sa Pilipinas, kay mamunay ilhanan garon. Kung niya na gani na sa Pilipinas, na din niya ang gingharian sa Ginoo, na wala masabot sa danghang mga tao, nga kadtong gingharian sa niadto ni Nabucodonosor, kinanglan mausob katong istorya ha, dinhi gayud sa Pilipinas, sumala pa sa sukod. Nga dunay sukod ana, nga 2520 katuhig, gikan sa 606 BC, nga dito magsugod ang pagbihag sa mga Hudiyo. Muna atong sabton, mga kaisunan, kay kini akong istorya, wala man ko ni magtumo-tumo, wala ko na ini magabuhat nga ako lamang, kundi lediktasyon kini sa Ginoo. Mamanggani nga pagsulti ni Dr. Jose Rizal na itong Hulyo 26 sa gabi eh, nga panion ko sa dapitan kay dito man ko magapuyo sa Malibago. Yan ang gabi eh, yan anak ko si Dr. Jose Rizal in sa Ugma, July 27, 1982, Lakaw sa dapitan. Unang yan ni Kuring Dapitan, aron pag hingamat ka rin yung tanan, mga kaiksunan, kay wala man ko ini magkumidya. Diktasyon ka rin sa Ginoo. Hapit ako rin makatulog sa entero gabi eh, bisag adlaw. Kay na si Dr. Rizal, magdikta sa akong dalunggan. Nagsulat ako, gipasulat ako niya libro na kung sumatabahag kwan ka na nga Nung mi tanghiri. Kay matod pa niya, mabalik na siya din sa kalibutan. Pwede na siya nga mahikap na to. Pero hulat lang mo, huwag pinagkatuig, kay napamay lima ka presidente sa Pilipinas nga mugahom pa din sa atong nasod surod sa 30 katuig sa lima kay taguno man katuig matag-usa ni ani. O gili ako maulaw musulti ninyo nga doon ay usa na nang lima nga tagadapitan Israel City, usa sa lima niya na nga mahimong presidente sa Pilipinas. Kana usa ka propesya nga inyong kanunay
hinumduman nga kanang tawhana may dugo nga katsila. Naglatay-latay sa iyang kaugatan ang dugo sa katsila. Kay mo mga premium dayon akong isulti kaninyo kanang tinago niyani. Mga premium ni Dr. Rizal sa pagdawat sa katsila din sa Dapitan City na wala siya alisunisura na aras sa Gyapon sa adili sa binilanggo sa manin ang binilanggo yun sa sunod sa silda. Nakalakaw-lakaw siya muna yung premyo niya sa Dapitan City nga mag-andam lang kung kinsa man ang taga-Dapitan nga ang dugo niya may pagkakatsila mao ka na siyang tawhana. Mao ka na. Munang buta ko niya makikistoryaan akong hunsaon kani. Kay tibuok naman na Pilipinas ang gingharian sa Diyos. Ay buok na yun nga Pilipinas. Kay daghan na kita bisan dito sa Manila. Metro Manila, daghan na kita dito. Abot na kita sa Apari. Doon na itong mga kauban dito sa Apari. Sa Davao, sa Zamboanga City, doon na itong mga kauban dito. Una nga, kung muli ho kitang tanan, alang sa presidente sa Pilipinas, karong umaabot na panahon, magkatinood ang akong tulong kaninyo kay anhiman sa Dapitan, magasugod, magapuyo kanang tawana ani sa Dapitan. Moman ka na ngayon ang balikon ko premyo ka na ni Dr. Jose Rizal sa Osaka Katsila nga gidawat siya nga dili binilanggo sa prisuhan. Pwede siya makalakaw-lakaw bisag asa. Kung abot siya sa punot, abot siya sa Balyangaw, yung bukid, din sa Pinyan, abot siya dito. Kaya mula man lang ito sa kabayo ni Carnicero. Muna iyang kaimtang sa niyantong panahon. Siya ang gadikta kanako alang kinining trabawa karon maong sumala sa introduction sa atong istorya. Natapos na ang 2,000 katuig ni Kristo. Kaya nahuman naman ka na niyantong 2,000 humana. O nibano sa dayon ini ang 3,000 na 17 na kita katuig na nasunod ining 3,000 katuig ni Kristo kay turuman kaadlaw si Kristo. Nan kayang usak kaadlaw o 1,000 man katuig sa Diyos o sa tao mo nang gahulat kita o 2,000 katuig nga mubalik na si Kristo dini magsugod sa Pilipinas. Hindi ako maulaw kaninyo nga ani magsugod sa Pilipinas. Ang inyong timanan lang nga no na ang Iglesia ni Kristo natukod man sa Pilipinas. Na ato ng istoryahon. Kay sa wala pa si Nabucodonosor muhari sa Babilonia kanyadto Babilon wapa si Muhari dunay hari nga dito sa Egypt nga si Paraon ni Chao ang iyang gingharian gikan sa suba sa Egypt hangtod sa suba sa Euphrates nang kay wa may suba diha sa Israel. Di-appeal niya ang Israel ni Paraon ni Chao sa pagtudlo niya sa usa ka hari nito nga si Joaquin. Mo
Joachim mo'y hari dito sa Israel niya itong panahon na. Oo nga. Pag-take over na dayon ni Nabucodonosor, na-adlock na si Pronitsaw mangkulikta o mga buhis gikan sa suba sa Egypt hangtod sa Euphrates. Apil na nihini dayon ang Israel. Mukha na mga kaigsunan. Mga sa ikawalo katuig sa paghari ni Nabucodonosor kay si Nabucodonosor nagsugod paghari sa tuig 623. Sa ikawalo katuig niya na sa atop sa 615 niyadto siya sa Israel sa Jerusalem. Iyang gipatay dayon ang hari dito na si Joachim. Unta ni hari si Joachim, anak ni Joachim, apan gidakop ni Nabucodonosor o gibilanggo dito sa Babylonia. Mukha to'y nahitabo sa niyadtong panahon. Kay mamaya itong pabalikon, ngayon, daglan kayong gisugo sa Ginoo. May una pagpangita ninyo ang gingharian o ang pagkamatarong. Gingharian sa Diyos o ang iyang pagkamatarong. Kaya ang unang butang ay gadugang ra kanata ninyo. Wa man pangita ha, sa mga pastor, sa mga pare. Sikta man ayong itukod. Dili na mo'y papangita ng sikta. Kana ang gingharian. Pero ang saan man nila pagpangita sa gingharian, kundi ni sa mga sugod, sumala sa istorya sa Diyos. Kung ang nag-istorya ang Diyos, dikan pa sa Babylon niya. Ay mamang ka na, ang lugar sa niyadto na dito si Adan, dama. Anang Mesopotamia, pagkana sa niyadto, ang